Good day everyone, my name is Chari Matbagon and I'm gonna discuss the summary of my learning experience in fire emergencies. So we have here the objectives of our topic, which are classes of fire, process of the fire, parts of the fire extinguisher, and process of the fire extinguishers. So, arita sa classes of fire. So, unsa din yung classes of fire? So, a fire is classified according to the fuel it consumes. Different fuel types means different ways of extinguishment. So, natay kanang klase sa fire which are the class A, class B, class C, class D, and class K. So, arita sa class A. Unsa man yang class A? So, ang class A, fires are caused by combustible materials including paper, fabric, wood, and other flammable solids. So, it can be extinguished by temperature reduction, cooling. Water is the most common extinguishing agent. So, mao jud na ang water jud may kinahanglanon, may pinaka unang kanang extinguishing agent. So, arita sa class B. So, sa class B, fires caused by flammable liquids such as paint, petrol, gasoline, kerosene, pentiners, and propane. So, oxygen exclusion is the most effective extinguishing method. Removal of fuel and temperature reductions can be applied also. So, as well as interruption of the chain reaction by dry chemical agents. So, nabutay class C. So sa class C, ang kaning class C, fires involving electrical equipment, but upon removal of the electrical item, the class of fire is changed. Can sometimes be controlled by a non-conducting extinguishing agent such as halon, dry chemical, or CO2. So, safest procedure is to de-energize high voltage circuits and fight the fire appropriately depending upon the fuel involved. Mao na siya ang sa class C. So, sa class D, fires caused by combustible metals including potassium, aluminum, magnesium, and also hazardous in powdered form, and water and other common extinguishing agents are available for control of fire in each of the metals. So, apply dra pod siya pod sa kuan sa extinguishing for extinguishing ani sa class D. So, in class K, fires that involve cooking vegetables, oils, animal oils, or fats in cooking appliances. So, the best way to prevent sa class K nga kuan is sa fire is to maintain the cleanliness in the kitchen. Mao jud na siya, especially the cooking stoves, ato jud ang pag-limpyuhan ang LPG tank, ang hose, and never leave the kitchen while nagluto ka. Mao jud na. So let's proceed of the process of fire. So, natay basic elements. What is the basic elements or triangle of fire? So, unsa man siya? And when the fire happens? So ang triangle of fire is mao ni siya ang fuel, heat, and oxygen or air. So, ang under sa fuel is papel, light materials, kahoy, pintura, kandila, LPG, or kanang gasolina or gasoline. So, kung naay fuel, nabudtay heat. So, ang kaning
langis or gasolina is i-avoid yun na to sa kitchen. Avoid exposing that kay modilaab yun na siya. And especially sad ka ng mga upos sa sigarilyo nato nga di takabalo mo paong nya nata sa kusina. Kung yun siya possible nga mo hinungdan sa ignition. And then sa air, kung na-heat na po air, so sa LPG, kung dili man na mo siga ang LPG kung walay kanang heat sa kanang spark, kanang hinungdan sa ignition. So kung na-heat na sa air sa LPG, kung makuanan siya og kanang heat, musirit dyan na siya kanang sa iyahang outlet, mukayo dyan na siya. Nya mano siya hinungdan sa sunog kanang mga ingon ana. So in our house or in our kitchen we must have the fire extinguisher. So we have to know the parts of extinguisher. So we have here the essential parts of extinguisher, which are the first one is the handle, and the second one is safety pin, and the third one is operating handle cam lever, and then followed by pressure gauge, and then high pressure cylinder, siphon tube, gas or CO2 acid cartridge, extinguisher agent, and then discharge hose, and then spray nozzle, and lastly spray nozzle holder. Mao na siya ang parts sa ato, ang essential parts of our fire extinguisher. So unsa man ni siya pag gamit kung naay ka ng sunog. So natay gitawag og pass. Ato dyan ang hinumduman ng pass. So if we have a fire extinguisher in our house, we need to know how to use the process of fire extinguishers. So in using fire extinguishers, we need to remember the pass, which is stand for a P, pull the pin, and then the EM, the nozzle, and then the S is squeeze, and then the S is sweep. So sa paggamit sa fire extinguisher, ato to siyang i-pull ang katong pin niya aron matangtang. And then the second one is katong atong hose sa iyahang kilid, ato tong aim katong iyahang hose niya atong i-point kung asa nagsugod ang kanang kayo sa base. And then the third one is kanang squeeze the level. Anya i-squeeze nimo ang katong sa iyahang babaw, sa iyahang katong babaw nga katong kauban sa katong pin, i-squeeze nimo og kanang i-sweep to nimo side to side kauban sa katong nozzle, sa katong ikuan nimo ingana ra paggamit sa fire extinguishers. And that's all. Thank you. So again, hello everyone. So naari ta gitawag o methods of heat transfer. So tulo na siya. Na conduction. So first conduction, then convection, then lastly the radiation. So conduction. So maingon tag conduction, it is a solid to medium of transfer. So for example, kana bitang mag-defry ka. Kuha kag luwag. Imo na kayon imong giluto.
So, kabantay ba mo? Like unsay mahitabo if kanang bitong ukay-ukay ka sa kanang kadugayom tong ukay-ukay nimo sa luwag, di ba ang kanang tumoy sa luwag kay di ba moinit siya? So that is an example of conduction. So next is the convection. So kining convection, transfer na siya sa heat through hot gases. So, for example, kanang mo inom kag kape. Unya, kabantay ba mo like if anaon nimo imuhang kamot, imong palm sa babaw sa baso, di ba maka-feel mo nga init? So, mauna siya example sa convection. And lastly, the radiation. So, like, example, kibali, naisunog sa luyo. So, ako, gabarog ko diri. Nya, ako nga gabarog diri, maka-feel ko sa init nga feeling kay ang sunog daraman sa kong luyo. So mo siya gitawag nga radiation. So karon napud tay gitawag og theory of extinguishment. So tulora gihapon na. So first is temperature reduction or gitawag na to cooling. So once na makita tagsunog, ang atong buhaton first is atong i-eliminate kung unsay source sa heat. So mo na siya, bubuan na to tubig ang kayo. So nig ma-eliminate na ang source sa heat, mapaw na dayon ang kayo. So now, like for example, naibalay nga nasunog. So for you, asa man ana imong unhan o pasiritan sa tubig, ang kanang mismo nga balay nga sunog or ang mga tapad or ang mga silingan ana. So naari tay gitawag og firefighting technique. So kini siya, ang ato ding dapat buhaton is pasiritan nato ang silingan ana nga mismo nga nasunog nga balay. So it is also called as cover exposure. So pasiritan nimo ang silingan nga balay, dili katong mismo nga nasunog nga balay ha, ang silingan mismo nga balay. So unsay reason ana? So ang reason ana para mo enhance ang tolerance sa heat. So kanang silingan dili na siya dali matapdan sa sunog. So the second one is that fuel removal or gitawag nato og starvation. So mo ni siya ang pag-remove sa mga butang nga masunog. So for example, kana nga room sunog na siya. So mo na siya nga imuhang i-save tong mga properties like katong mga dali nga masunog kay para dili na mo dako pa ang kayo. So lastly, natay gitawag og oxygen exclusion or smothering. So pwede din nato siya tabunan og kanang basa nga habol or panapton baron. Pwede na to siyang itabon sa
kayo. So it is also called as a blanketing. So unsa tong tulo? Temperature reduction or cooling. Ang kaduha, fuel removal or starvation. Then ang katulo is the oxygen exclusion or smothering, or gitawag na to blanketing. So now, narito gitawag o the golden rule. So unsa din na siya? So the golden rule of sa paggamit sa firefighting extinguisher or FFE. So first, so do not assume that you will be able to put out the fire. So ayaw jud pag-assume na makapaong ka sa kayo because naa kay portable fire extinguisher. So dapat di ay before ka mo attempt nga mogamit og fire extinguisher, i-identify sa nimo if asa ka makagawas bitaw. So dapat mangita ka og kanang route nga makagawas ka. So mangita kag like pultahan. So karon sa pag-position pod sa imong kaugalingon, dapat di ay nga duol ka sa pultahan or accessible ka sa pultahan. So just in case di ay nga if dili nimo mapaong ang kayo, at least man lang dili ka matrap sa room nga nasunog. So it is advised we put water at least para sure na mapaong nagyud ang kayo. So like ibali gamit kag fire extinguisher. So kita nimo nga hala napalong na. So ayaw pagkasigurado nga napaong na jud na siya. So it is advised di ay nga dapat imo pa jud nang buuan og water. So karon, if you want to use the portable fire extinguisher outdoors, so naay recommendation ana. So like ang wind direction bitaw. So do not position yourself against the wind. So ayaw jud di ay i-position imong kaugalingon nga against sa hangin. So ana day na siya. So karon, what if mataptan kag sunog? So unsa day dapat buhaton? So first of all, ayaw og dagan. So ang buhaton di ay is stop, hunong ka, drop, mo drop ka, ug lastly roll. So ligid-ligid jud diha kay effective na siya. Effective na siya nga kanang like kuan ang kayong paong.